Dutan akong iro eh. Sus, ang tawag ani Ki-11. Ki-11 ni. Sabi dako aning iro ah. Oh, gikan ni sa Amerika. Mahal kay palit na ko ni Corinthos. Sabi ni iro ah. Manghihin sa kwaron. May batasan iro ah. Why good manners? Oh, mahal kini ako ni apply student na para ano ni. Kuhaon ganito abangan. Ki-11. Sabi, jump down ni. Brownie, jump. Oh. Buta iro ah. Brownie. Come Brownie. Jump, Brownie. Good. Very good. Oh, stop, Brownie. Stop. Stop, Brownie. Sit. Bark, Brownie. Go. Yes. Go. Ikot na rin, Oh, keep cool. Cool lang ka, Brownie, ha? Super aggressive sa ning ruay. Sabi ni Roain taon, kailangan pure na sang yang ikog. Ano ni mong iro noy? Oh, oy, klase ni iro ano? Ay kung biasa sa iro, bukado ni iro. Bakan ka. Bago pa ni nakakuha sa training ni. Luwas oh. Bago pa ni kuha sa training ni. Ki-11. Ito pa ni mong iro. Taga di ino ka bay? Danara mo sa unahan. Ha? Danara. Lutag ko pini mo god. Kuan ka nagpagtapay ko. Oh, pure to ni ikog ni ako iro. Oh, sa klase. Ay, kumpiyansa. Ox, stop Brownie. Stop. Mahal na inoy. Oh, mahal kini. Corinthos palit na ko ani. Mahal na din. Oh, mahal ni. Palit na ko ani. Oh, dito na gipanguta man. Giron pa. Ay, bang itong klase ng iro. Kini Ki-11 ni siya. Ki-11. Amerika ni gikan. Oh, bakal ka klase iro. Oh. Lindot ni. Sige na. Isa ko. Sige. Ano ko piyansa agi diri ha kay ako nagikot ari. Kaya ako ni siyang kanang ibuhat sa init para nag-exercise ng iro kay diso ginara-repair mi sa kuan gud. Balay. O para sad nga makuha ni sa mga tao dili ni siya yung aggressive kayo mamaap. Tambay O dito kwarta gid. Samot na yani panahon ni sugyo pandemic. Ngay tag kwarta sung gini kanan saon nga makadawat na kita bro. Puno pus buy-buy. Atay ba ni yan sa buhat ko na to Sus. Pare. Uy. Ay kay. Kung gika kay problema, ay problema nimo. Ikaw pati tari pare. Kwarta pare. Tambay ba? May ikaw kay. Gwapo na kay ikaw. Sig na ako ika. Nalay kay Silveron pare. Gwapo kay tupi agrabi. Nasinso gamay. Gamay sad. Ay ana ba 1 pot grabe ano pare ako pare bidin yung tambay ana Magdamayan lang tago sa problema nimo kay. Na ako ika tabang ana. Tayo pre wajib kwarta pa rin ato ko ganapalit pa pare ba. Uy kwarta. Wa di ka tagay si mong mama. Makadawat mo pare pero mapuno po sa buy-buy pre. Paita pon nana lang. Lagi ano sa dana ko nana pod. Arang ka kay nakoy kuan mo ba? Ato naglakaw ko na ato bang ganina. Nang iro dito nindot kayo. Ibilin ra way tag iya. Basig bartuon ra po to. Mahal kay klase iro lagi. Sure ka pare? Oh lagi. Di pre namo koy kaila dito sa luyo pre ila impring pre. Palit mga iro nga upon pre. Ano to sila? Ya, may plano ni. Sayo na kaya pare. Ato ron. Nilakaw ka tag-iya ka. Nilakaw tag-iya gibilin ra yung iro. Asay na kina. Namo koy pangyam-yam. Kuan iro nga isuga lagi di madukolog taw. Salig na ko na ko yam-yam. Ano kay salig mo non pero. Ako sa may plano no. Ikaw. Tuman. Sige. Di ato to pre. Sa kuan sa kuan. Sisuroy naman sa ko. Agi gi ato pre. Asam rapi ta pre. Nada to na. Lako di. Ay sapa. Ano iro nindot ino. Sapay na kuan kini binagod. Away tag iya. Ano sa atin iro badi. Ari ka skill kay ari ko yun puto ko. Bala ni. Basta na naman. Dali. Abi, bani. Oh, tahana. Kau akong iro. Oh, tahana. Come. Bro.
brownie. Okay, matuhan na kawatan man. Mahal kaya ni. Kawaton pa. Lagi wato na sa pisa tagiya. Lagi. Mangay palpak itong pagkuhan na kawata na. Pangan ipat. Palpak na Delikado ta ma sakpan na to na. Mapriso ta. palpak din Nya mo sa may plano nimo. sige plano to ani gutom na ra ba kayo. Lagi, tuman ako tiyan eh. Ay kita ni zero kita ni Pat. Nadyo ko nung hangos sa siya Pat nga. Para di kita siya mapriso Pat. Magpaligis ta. Paligis ka. Matay nung tanang noon di nang taka. Zero Buhi kita. aning libutan na. Di man tayo nga magpaligis kita diha. Magpatapsing na bago sa isangin ng tagon nga arma inyon nga naligsan ta. Okay na no. Para di ta mapriso ba magka. Pairan ba? Mapayaran Kwarta. ta. Kanap sige. Dato to piliun di ta mili na pobre. Ay, marag okay na plano ha. Kailangan plano na to Pat. Delikado to plano. Palpak man tatong una. Sakpan na to kausar ta Pat. O lagi, priso pa ta. Murder, death kill. Ang kaso to. Marag okay na yung plano na. Di ba? Gistag ko. Sumangi ka na. Sige, Hindi ka na. asa man talapita. Tayo na. Naguri mga agidri nga ko. Highway nga diya. Ito mag-agi. Sige. Labang-labang rin. Dato pa. Oo, si Muntihar. Di katulang Pat. Di. Kasi diro ra ba guno to? Di ka na. Sakto na Pat. Katulang itong pakuan. Kuwanta niya, timing mo no, tinigagi niya. Oo ka na. Magpakuan-kuan ko. Acting lang. Di ka nang ligis din. Kung paligis-ligis. Oo, gigi. Sige. Oo, ni highway na Pat. Oo ni. Pagyan mo tiyan. Adi mo agi din eh. Natural. Di mo lagi ang mga dump truck. Sports car. Mga tanang mga dato. Pat hindi rin sa mga gipat niya. Di ka sa trabaho ba? Kung giingon ni mo nga dato, mga sindiro. Di rin tuwagay si Muntihar. Dito ba kinakita yung sakyanan kay BMW nga grid? Oo, tupat. Katupad. Sige. Atay niya. Agi, paligis din. Ikaw may niingon. Dire ka. Sige. Ang ginawa. Ari ta dapita. Iniglapang niya. Labang niya kalit naguglukso. Buha plano pa. Kaon ta diro. Puro na ambot ro. Abot na kadiyo. Paabot. Kuha to kamay. Ay sakita. Agi, gigi. Ari sa yun mo. Pakap mo ko. Ano bahala? Turupart. Jadi kwarta na ni. Muna smuti. Kaya na kugirit ko mo agi. Bugo diha lain na diha diri mo na diyan niya yun. Ada rapit na oh. Diha kita layatan ya. Ako lagi bahala lagi. Ay bos. Ha? Iksanda. Una ko kasi. Parking tarong. Ako sa parking. Ay mo man gituwasan ng boss. Ha? Wala kita. Nato. Patay kita ni bos dako juga kasada mo mo pagin kita singan aran sa kili kasada mo bos. Ako na tuyo ko. Ukir ka boss? Ah, Okay ra? Tagadiin mo dong. pagdaran mi Ano ni dinar ko mo glabang ko? dako ka ni kasada bos. Pili ka ni labang. Tawag tag pulis. Ayo wala pulis pabayar. May bayad ha? Pabayar ni. Ay, mura mag. Oh, mura okay ra man ka. Wa may dugo. Wala nga dako kay bali mo. Wa man balik na. Balik na bos. Pabayar na bos. Ang binuha mo ninyo ha. Ade, Ikarga na dire. Ikaw Ako ko lang to kumakapas.